Tagdayon kagayunan. Ato ang Catholic Faith Defenders Advisor, Brother Sock Fernandez. Itong pagpapit ng ito. Nalagi besok. Pero dili di ka tusa. Sipa. Pero okay kayo? Okay na besok. Ang speaker allowed na magkuha sa mask. Layo naman kayo. Social distancing na to, labing standard is 1 meter or less. Kaya ko layo naman kayo kunin. So, magka-speaking tanya doon na tayo mask. Mapul na itong tingog. Ang prinsipyo sa Ginoo may timanan. Ang butang na maayo, kinahanglan ligunon sa pagkamapadayon. Ang mga butang na dautan, kinahanglan atong unungon. So, muna na that is the principle of the Lord spoken by Gamaliel. No? Mato pa niya, kining mong pundo ko iglesia, inyong igukod. Pero di man nga kung iyan sa Diyos, naging-away mo sa Diyos. Sagdila ni, naging sa tao mahanaw. So something of man is lasting. Ang butang nga iya sa tao, mabutrag yun, buhunong na siya. Ito yung principle ni Gamaliel. Asa naman basa? Buhat 5, 38, Buhat 5, 38. Kanunay gyud ang tao mangitag timaan para dito sa. Mga gobyerno linghuan pa kayo kadunay mga kalye markahan gyud nga. Mga numero sa balay. Mga timailhan o timaan sa panahon. Mga marka na nga kinahanglan buyon sa atong pagpuyo at sa atong pagkinabuhi. Usa sa mga butang nga tihalin na tiligaman sa atong mga kaatbang, mga dili katoliko, naguna-una sila they can rise and somewhat sprouting a new society, new sikta, new religions. That is a wrong philosophy. That is erroneous notion. Sayop na kauna-una, sayop na nga paagi, they are advertising their ignorance. Ilang ipasundayan ilang pagka why kaibaw nila. Kaya yung prinsipyo sa Ginoo, butang ka maayo para sa tao, padayon nun. Dili ginamuhuno human sa kamatayo. Maunang nga, ang atong pag-isgutan, ang kahimtang o kinaiya sa simbahan, the nature of the church. Nasa Proverbio 10:25. Nga kung magtukod ka sa patukuranan na maayo, mulungtad na ang patukuranan so sa kataong matarong padayon. So, giiskutan niya kung mapadayon. Kung mapadayon nun pa anong itungha naman yung kaluwasan na matagpahigpit ng paagi panahon ni Kristo. So the Catholic Church as founded by Christ is not really coping up the whole figure of the global time. Panahon ni Abraham, panahon ni Moises, wala pa man ang Iglesia Katolika. Muna nagunahon sila sa sayop na puhunaw na ngawa magpigat ang ginawas kaluwasan. Sa panahon wa pumatawas Kristo. So may tubag na ito niya. Doon ang teksto. 1 Kronikas 16:23. Daigan ninyo si Yahweh. Kay adlaw-adlaw yang ipadayag ang iyang kaluwasan. You praise Yahweh. Because His salvation is offered all and every day. Tanan o matagal. 1 Kronikas 16:23. Ang paralel na mao ang Isaiah 51:6. Isaiah 51:6.
May gabi. Yan namin. Salamat kayo, Padre. Thank you for your presence. So, balik ko na ito, Isaiah 51:6. Ang kaluwasan sa Diyos adlaw-adlaw. So, meaning, kung gusto kaluwasan pinaagi sa iglesia, diyan na iglesia sa tubig. Doon ba yung mabasa? Diyan na iglesia sa tubig. Litra po litra na sa Buhat City. Buhat City, 35-38. May iglesia dito sa Kamingawan. The church in wilderness, referring to Kahal, church panahon ni Moises. Pero una pa ni Moises, iyan na saan? Kaluwasan, pagkuman pagkapukan nila ng ibang, isaw, sa kaluwasan ng gipanguluhan ni Abraham. Salamat. So, balik ko na ito. Salamat sa rostrum. May kayo pagka palunan na ito. So, muna nga, kaya ang butang nga maayo, patukuranan nga maayo mulungtan man, ay kalimpi. Proverbio 10:25. Ako lang yung patriyon kay Say ma-reverse na ba nga ito? Citation ba? Mga nag-reverse, buwa yun ba? Marang gusto ko nga i-confirm. Ha? Hindi na ba magka-tiguwang ta? Daga na kayong tiks lang natin misbutan mo rin na siguro, pero hindi mo. Yes. Maglabay sa limpus ang dautan mahanap. Apan ang matarong mo'y usak ka patukuranan nga walay katapusan. Sakto po na. Proverbio 10:25. Ang matarong mo'y patukuranan nga walay katapusan. Now, who is the foundation of the church? God. But only Christ. The truth. Where can you find in the Old Testament that God is truth? Sa Isaiah 65:16. Ang Diyos mo kamaturan. Isaiah 60, versikulo 19. Ang Diyos kahayag, ang Diyos kamaturan. Parehasa ni Kristo sa pagbutugon. Si Kristo mong kahayag, Juan 8:12. Si Kristo ang kamaturan, Juan 14, versikulo 6. So do not forget the truth is only found in the New Testament. Dili na ito ignon nga ang kamaturan, diha na nato magkaplagis magungtugon. Sumuna ang kaluwasan, nagsugod sa dato in God's appropriation and way sa pamaagi sa Diyos. Doon na sa kaluwasan, kung man mapukan sa nanagsiba, isaw ni Abraham, magigisaw ni Moises, yaning katapusan mga adlaw, pinagin na siya nga na. Sa mabasa, Hebreo 1, unong katusan. So, mauna nga, manlaktod ta, beginod sa panahon, ang isaad sa Diyos sa iglesia nga tukuron ninyo sa kalibutan. Ang Diyos yun mo muna pagtukod sa gingharian niya sa ulan. Nga mulungtad, walay katapusan, ug niya ang iyang kagahuman nila itukyan sa laing katawan. Diyos mo'y magtukod sa gingharian nga malungtad. Asa mabasa? Daniel 2:24. Daniel 2:24. So muna, nga ang attempt kung paninguha sa ubang tinuhuan nga ang iglesia gitukod ni Kristo nahog sa apostasiya kung kasipanan. Ang iglesia gitukod ni Kristo nihunong siya pagkatinuod, mo nang pulihan og laing, bangunon pag-usap sa Ginoo, nitidlong sa kailanman, mulataw pagbalik. That cannot be found the Bible. Kanahingon nila nga ang iglesia Ginoo natidlong, nahanaw, ya pulihan laing, di na mapasas ng lihan. Kaya si Jesus ningon, ikaw Pedro bato, o gibaboning bato, pagatukuron ko nga akong iglesia, nagangaan sa Hades ko ng Pirno, dili makadaot. Christ is truth. 1 Pedro 2:22, si Kristo
matinuuron, dili makatol. Siguro na yung ingon nga, ang iglesia nga gituko ni Kristo, yes. Matod pa si iglesia ni Kristo. Nasa pasimula, ang iglesia katolika ay tunay na iglesia ni Kristo. Sa sinugdanan ng iglesia katolika, ngunit tinuod ng iglesia ni Kristo. Ngunit, but, this church has fallen into nothing, and apostasy, error, and that is the reason God Himself mupulutaw sa iglesia kaya natidlo ang ilang uban nga termino na hanaw ipulihan, di na tilo kaya sila natinuod sa Kristo mo ini mong makakot simple siya nang pagkasulti mingon si Jesus sa San Mateo 28. Ako mag-auban kaninyo kanunay kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahon. Unsa may ubanan ni Kristo kunahan? Wa. Ya, nahimong makakon sa Kristo ya sila mo ay nahimong tinuuron tinudanon dili na. Manang only the Catholic Church has the perpetuating apostolate and historically unceasing society or the church. Ang Iglesia Katolika o doon ay kaagi ikas pagtuko ni Kristo na itabo ang dark ages of the church ika ni Julio III nga isambuka na ang simbahan sa influensya sa gobyerno, hari, may mga emperador. Sila na yung mupilikin sa Santo Papa. Kanto si Julio Santo Papa, nagdaang ni Marusa, ang ilabihan ka influential na magbitaw. Bigaon kay babae, kadapot siyang suon ng babae. Ang anak siya, ang amahan sa Santo Papa, imagine that. Nahimong harin sa kahuggawan ang lawak sa Vaticano niya. Ulihan ni Juan XII, patanon nga Santo Papa nga, giumol sa mga hari, labihan ng pangis, gugubat, ngilog ng mga katungdanan, tigong magsapin sa binuang, corruption. Ya Benedicto IV, lain labaw pasta ng mga Santo Papa katungdanan. So the church was really somewhat fulfilled sa tekstos do dia buhat 20:30. Diha gikan sa inyong pundok may mugula. Magsulti og butang balitan. Yagikan ninyo mangguwa sad ang mga magtutudlo ng mudani o mga pagtulunan lahi sa inyong nadaw. Buhat 20 versikulo 30. So, ito man. Muna nga lang, the dark ages of the church. Pero pag-abot sa mga 1,000 kapin, 1,000, niabot si Gregorin. Santo Papa nga gamay ran tao, gamay sa tingog, pero ilabihan na yung linguna. Ilabihan ka sagrado ang kabutan. Lingon siya nga, hugasan na ito ang kahugawan sa Vaticano. Salikoy na ito, hindi mga hari nga nagkapilapil sa simbahan. Go to their own throne. We must separate from them. Ang aparing ng aminyo, okay, gusto mong hunong pagkaparing, hunong. Ang aparing naghimog kahugawan, mga obispo naghimog corruption. Palayan mo. So naghimog siya grupo sa mga butan, buutan, masinugtanong ng aparing. And we shall renew this church by renewing ourselves. Pagbuhon na itong simbahan, dalagi sa itong pagpagpos kinabuhi. Gregory VII. Bantog siyang renewal sa simbahan mo. Itong nga the golden age of the church. Panapungutan na magkatugot ba na yung Ginoo? Ang simbahan niyang itugot, lawgawon sa hugong ang kamot. Nasuwat pa na. Mo man testing the church. Testing po sa matuhuon.
kung pinagi nini mga scandals, mga daotan panigingnan, mo patiguhog pa sa hugaw na pupon ng kinabuhi. No, ngayon si Pope Gregory. Wala nga sa Bulacan, sa Ginoo, daghang mga santos, San Francisco de Assisi, nagtugan sa usa ka mapupsanong ng kinabuhi, ngingig kay gihimos Ginoo nga milagro, bisa na niyang tulog mag-ian sa mga sakitong kanser mga ayo. San lahon ngayong hikapon, mapinlo mauling mga ilong nga nawa. Tremendous miracles. Kabuti San Ignacio sa Loyola, tukod sa Jesuits, nag-itrain sa magpanalipod, itrain sa mga pagtubag sa mga kangilaran. So, nagpadayon ang sanga-sanga o padayon ang simbahan, bisan pa sa mga kakulitan niya sa lupa. So, muna, itagna na sa Biblia, pero ang simbahan magpadayon. Muna nga, pagtagpo na mo ni Atty. Bacalso, kaya daghang kayo siyang ipagisgutan ng mga kahiwian simbahan ako. Atty. Naibaw baka doon ay duha kang kahimutang simbahan? What is it? So, the divine factor of the church and the human factor of the church. Please explain me, what do you mean? Na kung divine factor sa simbahan, na si Kristo yung nagtungkol. Nauwanan ta kanunay, na ang pito ka mga sakramento, na si Santa Maria, na ang panigingnan sa mga santos. Pero kanto mga santo papang naghugaw-hugaw, mga daotang kinabuhi, inay manalipod, nagtukmod sa mga katoliko pagbiya, upalhin ang daing ohiyo. Mga tao na masupak sa itudlo ng mayo sa Papa. Mga katoliko, nga kanya ito, patid kayo sa mga panudlo, pero nayapak, inay mo nalipod, tukmod sa mga katoliko sa gawas. Nagkotoni, mo ng human factor of the church. So, agree ko niya na. Iya ba nang isupayan? O kanang church nga divine factor, so magpadayo na, dili na manaog sa kahumbi sa tanas. Kaya ang sipahan, mapadayon. Daghang salamat, may gabi istan. Sobrang gabi sa Okay. Brother, may pangunta namin. May question. Oh, kining silo ang duty na taron kay tungod masuuan, ikan pas buntag. Iya ka doon nalipod sa kuwas kong programa, karon ako sa gibalik ko paibaw, kaya balik na ta sa Berins Carmen, alas 7 ito sa Las Neve. Rumari ko, sa lugamay kay napong mantay na dungan nga programa na DYRF. Sa ngalan sa mga sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoong Diyos lang ito kamahan, salamat sa mong gugma ka namo, kayo ni mong kanamo. Nasa among tigpisog sa pagbuhat, pagsangyaw, pagpanalipod sa kaluwasan, why nagsildo ka namo, gawas ka nimo. Mami sildo sa simbahan, mami sildo sa pare, buwa sa may mapabot. Kaya lagi matinuod, masuwayan ang atong pagka-birkadiro, matinuod-ano. Nalilihog na ito mo sa gugma nila ito mo sa kwarta. Salamat Ginoo, mga kabirin, kuyugi kami kanunay. Sa among mga pagpanaw, tuluhaton, padala si Senior San Miguel Arcangel, nga manalipod ka na mo sa tanang espirituhanon material na kadautan. Iuban usap si San Gabriel, aron ang among mensahe paminamo. Iuban usap San Rafael, o dili kami madanyos, masakit, kanayon kami sa paglahutay. Tapos imong paghatag ka na mo sa katapusang panalangin. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagoy may balita, uban ni Brad Adam. 40 isura na ito, Bradsyon, kung pangitag lugar. Asa tamang tigong dinago-dago na? O konbensyon, 40 isura. Opisina, 40 isura. Dito, Miss Brad Adam, itong what time, what day to that, kuyong na to si Brad Edwin Isal, si Glenn Amancia, Brad Adam mo ako. Amo nitong gitik-gitik sa mga istorya, mga reporting, mismo nalipay kayo siya. Kaya ba ako, kaya mo naman gipay ba ako ang atong problema. Tawag mo na ako si Alvin, Padre Alvin, Padre Philip Anore,
Really, Panori, di ano din si Sok, sana Your Excellency, kailan ka Bradsok? Oo, kailan ko. Nangayon namin sa opisina. Wala nga ito pagitaan niya. Pero yung ang Cardinal Arsobispo, apa na ako'y tanyag ninyo. Kung dagko na kayong grupo ninyo, naitansan, sirado, at tubangit sa San Pedro Calungsod Church. Pero dagko na kayong grupo ninyo, nagyan po yato, ang gym. Pinapadaan lang mo, paibao, kay basin doon mo gamit, either ito mo bakante gamit ninyo sa dagko na grupo. Kanya sa opisina, tawagan ako si Padre Anuri. Natsok, di ako sa liti, pero ako na itong sultihan nga akong assistant si Padre Alvin. Nga, nangyayon mong opisina. Na ako no, naagyon. Pero ako pumbutangan ng division, kinakot-akot na. Ako ay, wala na yung division. Ipakita na rin na ito, nasa San Vitalis. Ano San Vitalis? Kung magkatubang kas Katedral na Pixto, katong Caritas, katong opisina ni Dr. Bolicer, sunod, na CR, sino kayo mga sao, dako kayo, yan ingon siya nga, tanaawa na ninyo ni Brad Adam Bradso, kay amo na lang din sabutan na inyo na. So na natin opisina. Pero usas na pang importante, gano'n natin ako nga panahon nga maka taigong tagdako-dako, ya mahinugdanon kay nga itong Catholic Faith Defenders Bible Study, si Padre Ondoy Granada o si Padre Nelson, ni-offer sa nato nining matahong nga simbahan, kay kaya ganyan mo lang. Nakagay i-refer din indot kayo. Ya, marang sugutan, ingon pagkagaha, nga dumiyaging Lunes, Padre Granada, Padre Nelson, nga dami, doon naman dito yung sound system na po, nga tulpok lang nimo, tingog kayo. Dewa man tayo sound system na dumiyagi. Pero hindi kayo paginawas gawa sa kinatungkuha ito sa other cellphone, ngayon hindi forward, sila pagkitika. Klaro kayo. Pero kini mas nindot kayo dito pamisilong, nagkagandungog namin sa nindot na patpat o tingog ni Brad Boots Cabello. Tagantong si Brad Patpat. George Soripiro Adere, si Brad Jeffrey Kelly Sarate. Advance happy birthday, my friend. Atong tagang si Patpat. So, walang naman. Abe, nananam, doon saan ang handlo. Ang sabis po siya, ang patriya, so, nananam, tungkod na nato. Yan karon na hunog-hunog gamay ito sa pandemya. Mahuman ka na saan ko, madunag mo yung opisina liha. Mahuman yung opisina na ito. Pero minutes katedral nga ito, nindot kayo na. Pero katong sa kuhan ka na, sa patriya ka na ba, one shop stop. Sa mga opisina hapong itaon na yung simple na lang kita. Tipong o lain-lain lawak kaya siya muni man na ang prestige sa Patria Bradsok na dunag yung mga opisina ang mga mandated organized organization like the Catholic Church. Thank you. Salamat kayo.